Kabililhon sa kaugalingon. Kini usa ka integral nga aspeto sa psikolohikal nga kahimsog sa usa ka tawo, kini naglangkob sa pag-ila ug pagtimbang sa kaugalingon. Kini naglakip sa pag-ila ug pagdawat sa atong tinuod nga bili, bisan unsa pa man ang mga nakab-ot nato nga kalampusan o mga paghukom sa katilingban. Sa kinatibuk-an, ang kabililhon sa kaugalingon mahitungod sa pagdawat sa kaugalingon og positibong imahe sa kaugalingon. Ang himsog nga pagbati sa kabililhon sa kaugalingon nagdala og mahinungdanon nga papel sa paghulma sa atong kinatibuk ang kahimsog. Kung ang mga matag-usa adunay lig-on nga pagbati sa kabililhon sa kaugalingon, mas lagmit nga makasinati sila og mas mubo nga level sa kabalaka, tensyon, ug depresyon. Kini nag-amuma sa kalig-on nga nagtugot sa mga individual nga magmalahutay sa mga hagit, uban ang mas dako nga kumpiyansa ug pagkamainantuson. Dugang pa, ang kabililhon sa kaugalingon naghatag gahum sa mga individual nga magtukod og mga utlanan sa mga relasyon, pag-una sa pag-atiman sa kaugalingon, ug makiglambigit sa mas himsog nga mga pamaagi sa pag-atubang sa mga problema. Pinaagi sa pagpalambo sa kabililhon sa kaugalingon, ang magtag-usa makagawa sa mga gapos sa kinaya nga kanunay sa pagpangita og pag-aprobar sa kaugalingon gikan sa uban, ug pagpalambo sa usa ka mas lig-on nga pangginawi nga wala magsalig sa ubang tawo. Usa sa mga katingad-an nga benepisyo sa positibong kabililhon sa kaugalingon mao ang papel niini sa pagpalambo sa personal nga pagtubo ug katagbawan. Kung ang mga tawo nagtuo sa ilang mga abilidad og pagkamaayo, mas makabaton sila kadasig sa pagpadayon sa pagkabot sa ilang mga tumong, ug mga damgo, pagbuhat sa mga kalkulado nga mga risgo, ug makakaton gikan sa mga kapakyasan nga walay pagbati nga napildi. Ang pagpalambo sa kabililhon sa kaugalingon naglakip sa pag-abli sa huna-huna alang sa pagtubo, pagbansay sa kaluoy sa kaugalingon, pag-usab sa negatibong mga huna-huna, ug pagpunting sa personal na pag-uswag. Ang pagsaulog sa gagmay nga mga kalampusan o pag-ila sa progreso naghatag gahum sa pagbati sa kaugalingon. Ang kabililhon sa kaugalingon dili usa ka tinubdan nga kinaya apan usa ka nagalihok nga aspeto sa panghunahuna sa tawo nga pwede maamumahan ug maugmad. Pinaagi sa pag-ila sa kahinungdanon niini, kita mahimong aktibo sa pagtrabaho aron mapalambo ang positibong kabililhon sa kaugalingon nga makapalambo sa atong kinabuhi, makapahimsog sa atong kinatibuk-an nga panglawas, ug makabuka sa atong tinuod nga potensyal alang sa pagtubo ug kalipay. Salamat sa pagtan-aw. Ayaw kalimti sa pag-like, share, ug subscribe alang sa dugang mga motivational videos.